mao ni atong makeup nga giingon. Ganda ka, girl. Okay. So mo ni giingon gitawag nga, gwapa day ka. So atong makeup karon guys is palaban para ingon sa nga gwapa sa. So mo na mga kabaga, so kani atong makeup karon simply but pretty. Oh, diba? So mo na siya giingon. Hello everyone, welcome back or welcome to my channel. Hello everybody! Welcome to my channel. So for today's vlog guys, ay may bago na naman tayong kalokohan. At itong content na to guys ay sobra kadali og dali ra siya buhaton og dili na mo kinahanglan nga mangita pa sa mga product nga akong gamiton kay dali ra kay siya pwede ninyong makita sa mga department store. Kani mga product nga akong mga gamiton karon guys is mga baratohon na siya. So kung makita ninyo atong finished look karon, so sobra ka simple niya. So pag-glow lang ta kay summer karon. So kailangan nga ang atong makeup is simple, dayon sayon ra siya, and then blooming ka tanawon. Then kung gusto mo makabalo ani nga look guys, so please keep on watching until the end. So guys, first na akong buhaton guys, ako magkilay. Ako lang i-brush daan ang akong kilay. So, akong gamiton na pangkilay guys kay si Ashley Shine. Ang Ashley Shine Eyeshadow Powder Palette create the perfect natural brows. So, siya atong gamiton. So, atong gamiton guys, kani siyang pinaka-dark. Pero, gamiton ako ang brush ni Michelle D. And then, kailangan na ako bason gamay ang product. So, alang isprehan nyo guys, basin tubig. So magbutang ta atong butangan og concealer, hinduan nato tong kilay mga kabaga. So next mga kabaga, kay manatag pang kilay, so mag-primer na ta. Ang akong gamiton nga primer kabaga si Cells Lady. So mao ni siya tong gamiton nga pang moisturize sa ato ang face. So magkuha lang ta, pump na to, inana siya kadaghan na. So, i-shake na to. So, next mga kabaga, mag-foundation ta. Ang foundation nga akong gamiton si Maybelline Fit Me. Ang shade niya is Sun Beige number 310. Magbutang lang tagamay. So, kani nga brush, then ibutang na to sa face. So, ato na lang yung likay-likayan ng atong kilay na kay lisod kay magbalik og kilay. Then magkuha lang ta og sponge mga kabaga at kay para ma-blend jud siya og tarong. So medyo dark siya nako. Sa personal mga kabaga, so dark ra jud siya nako nga foundation, pero no choice, basta online ka mag-order, dili jud ka makakuha og perfect shade para sa imong skin. Next is mag-concealer ta. Ang gamito na ko nga concealer mga kabaga kay si Cells Lady Full Concealer, Flawless Matte, Long Lasting and Waterproof. Gamito na to ni nga plot brush si Uncloth. Dayon, conceal na to ni dire. Kailangan mas puti ang imong, mas light ang imong concealer kaysa sa imong foundation. Next mga kabaga, ato na siyang iset og powder. Ako gapong gamiton mga kabaga si Nichido Creamy Glow. Kailangan ko mag-bake. Okay, next. Samtang nagpaabutan na niya nga ato ng effect ang ato ang nawong. Kay ato man dyan na siyang paabuton para mag-set na ang powder dira. So, kailangan nato mag-eyeshadow. So, ang gamiton akong eyeshadow mga kabaga kay kanisin si BT21 Vice Cosmetic. Siya akong gamiton mga kabaga. So, atong first nga ibutang mga kabaga, kani siyang white. O sa nga number 1. So, siya ato ang unang kuhaon. Atong ibutang diri sa atong eyes. Sa isa. Next, kuhaon na to ang black. Kani siya mga kabaga, si black.
Butang to siya diri sa pinakaibabaw. Next sa isa. Next mga kabaga, kuha na to ni siya nga color, kani pinaka dark brown color. So kuha na to na siya. Then ato ibutang diri sa pinaka ilalom sa atong mata. Next shade mga kabaga is kuha na to ni siya nga shade kaning silver. Kamoto na nato mga kabaga din ato siya ibutang diri aning na ining white aning pinaka center lang na diha. Then next magkuha mo og highlighter. Kaning gamito nato nga highlighter si BT21 Aura Dope Prankster ang shade niya. Then di mabala ka mga kabaga kung nakalat na siya dira kay your finger is your best friend, okay? Di mag-uol. So, ana-una na siya mga kabaga. Mga ning excess dira. So, ana lang, pataas lang na siya. Then, atong i-remove ang powder kay mag-smoke kita. So, next mga kabaga, kuha na to ang Vice Cosmetic. Dayon, na tong black. Dayon, i-mix na to ni silang duha nga color. Kaning brown og ang atong gibutang sa atong kuan. Mix nato na siya din ibutang diri sa pinaka ilalom. Next mga kabaga, mag-eyeliner ta. Ang eyeliner nga akong gamiton kay Shinichi Do black eyeliner nila, long lasting and waterproof sad siya. Next mga kabaga, kuha nato ning atong marag highlighter niya. Then ato ibutang diri sa ilalom. Next mga kabaga, kay mag liquid eyeliner ta. Atong gamiton nga liquid eyeliner si Cells Lady black eyeliner, waterproof and long lasting na eyeliner nila. Next mga kabaga, mag-contour ta. Kung gamiton Careline Oil Control nila. So, mag-contour ta diri sa ilong. So, i-blend na to mga kabaga. Blush on na ta. So, akong gamitin nga blush on mga kabaga. Diri ko magkuha sa New Nude Huda Beauties na ko nga palette. So, ang akong gamitin ani mga kabaga is kani siya si TD. TD ang shade niya kaning medyo orange. Mo na akong gamitin nga. So, kuhaon ako ni siya. Kay ganahan ko ani siya nga color kay marshag orange og color dili siya pink. So, inani ratong blush on kar mga kabaga nga medyo ning orange lang siya ug gamay. So, next mga kabaga, ang atong buhaton is mag-highlighter ta. So, akong gamiton nga highlighter si Careline stick nila nga highlighter. So, ibutang na ko diri sa akong may ilo. And diri sa butangin na niya dihag highlighter. Diri sa baba, sa may agtang. So, butangin na ninyo. And suwang. And then, atong butangan pog highlighter ang kilay. Kuha lang ninyo si Careline nga highlighter. So, next mga kabaga, ang atong buhaton is magbutang po ta aning highlighter sa Careline. Butangan nato siya diri para natin marag golden muta dira. But anyway, before ta mag lipstick, kailangan ra nato mag lip line ta. So, ang gamiton ako nga lip line mga kabaga is kani siya. Sabaya Line and Shine Pencil number 3. Sabaya. So, actually mga kabaga, kani siya nga pencil is gihatag na sa kong sister-in-law. Gikan sa Kuwait. Sa kani atong gaytang lip line. Then, atong gamiton si Maybelline New York nga lipstick nila. Then, butangan nato siya og highlighter diri sa tumoy sa tong lips. So,
done mga kabaga. So mga kabaga, mobalik ra ko kay magtaod sa ko full eyelashes kay maglayo pa min duha og taod ani. By the way mga kabaga, ako din gamiton nga full eyelashes kay si Sales Lady full eyelashes. Ang number niya kay 3D26. So siya atong gamiton. So balik ra ko mga kabaga kay maglayog sa isang kong full eyelashes ha. Ay mga kabaga, I'm back. So manamiglayog sa akong full eyelashes. Nataod ra jud siya no. 2,000 years siya nataod na ko. So grabe namang nilayog. So kay naman siya mga kabaga, magamit ta og Maybelline mascara nila. Kani nga mascara. So kailangan na ko i-mascara mga kabaga kay ako mga tinuod nga full eyelashes kay nangan. So magmascara ta at ang batangan kay para magdikit-dikit sila. So magbawg ta mga kabag. Anak nimo yagbawg load siya tanan. Mga kabaga, mo balik ra sad ko, balikan na sad ta mo unya mga kuan kay ako sa tarungon sad ang ako ang buhok. So mga kabaga, paabot ang mo ug mo balik ra ko. A few moments later. So mga kabaga, I'm back. So finally nahuman na ang atong buhok. Kinanay atong buhok mga kabaga. Simple lang. Sumura na atong look mga kabaga. So finally mga kabaga, humanata sa atong makeup. Mao ni atong makeup nga giingon, ganda ka girl. Okay. So mo ni giingon gitawag nga, gwapa day ka. So atong makeup karon guys is palaban para ingon sa nga gwapa sa ako. So mo na mga kabaga, so kani atong makeup karon simply but pretty. Diba? So mo na siya giingon. Kani akong mga content guys is about summer gapon ni siya nga makeup. So, kung gusto mo moagto mo og mall, or moagto mo sa asa mo gusto dapit mo laag, so kailangan inani lang iyong makeup look nga maralag simple ra siya, kanang nipis lang siya nga pagka makeup pero medyo ning glow imong face kay mao man jud na importante nato karon nga summer nga mo glow ta nga mo shine ato ang skin kay mao ni yung gipangita nga makeup nga mo glow mo. So mo na guys, diri na nako i-end ang atong vlog. So I hope nga ganahan mo ani nga makeup tutorial nato karon this summer kay mao ni akong kabuang karon. So mo ni giingon lagi nga dapat kailangan gwapa ta perme. So mo na guys, diri na nako end ang atong vlog. I hope you like this video and guys, please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. And thank you so much guys. God wish you always and stay happy and stay free. Bye everyone. See you on my next vlog and see you by the next makeup vlog. Bye everyone. Thank you so much. Bye.